Ang pagbasa gikan sa ikaduhang mga hari. Si Naaman, usa ka kapitan sa kasundaluhan sa hari sa Syria, miadto sa Jordan ug namugso didto 7 ka beses. Sumala sa gisugo sa propeta Eliseo ug nahinlo ang iyang panit sama sa panit sa usa ka bata. Unya siya mibalik sa balay sa tao sa Dios uban sa iyang mga kauban ug miingon siya, "Karon nasayod na ako nga walay lain nga Dios sa tibuok kalibutan gawa sa Dios sa Israel. Paliho, dawata kining gasa gikan sa imong alagad." Apan miingon si Eliseo, "Sumala sa buhing Ginoo nga akong iserbisyohan, dili ko dawat bisan unsa." Bisan og ipangusgan siya ni Naaman, wala gihapon siya mulawat. Usa miingon si Naaman, "Kung dili nimo dawaton, tuguti ko nga makadala og yuta ikan sa Israel nga igo alang sa duha ka kabayo. Kay karon ang imong alagad dili na maghalad ug magsimba sa ubang mga Dios gawas sa Ginoo lamang." Pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa ikaduhang Timoteo. Hinumdumi, si Hesukristo magibanhaw gikan sa mga patay kaliwat ni David. Mao kini ang ebanghelyo nga akong gipadayag, nga mauusab ang hinungdan sa akong pag-antos o pagka-taliwala ingon nga usa ka kriminal. Apan ang pulong sa Dios dili mapriso. Busa nag-antos ako alang sa katawhan sa Dios aron makaabot nila ang kaluwasan nga naa kang Kristo Jesus. Tinuod kini, kung kita nangamatay uban kaniya, mabuhi usab kita uban kaniya. Kung magpabilin kita, maghari usab kita uban kaniya. Apan kung nanghimaka kita kaniya, manghimaka usab siya kanato. Apan bisan kita dili matarong, siya magpabilin nga matinuod. Kay dili niya ikalimot ang iyang kaugaling. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Samtang si Jesus nagbiyahe paingon sa Jerusalem, miagi siya sa taliwala sa Samaria o Galilea. Samtang siya misulod sa usa ka baryo, napuno ka mga lalaking sanlahon ang nagtagbo kaniya. Nagtindog sila sa gilayon ug nag-ingon, "Jesus, Maestro, kaluy kami." Og sa dihang nakita niya sila, miingon siya, "Lakaw kamo ug ipakita ang inyong kaugalingon ngadto sa mga pari." Ug samtang sila naglakaw, nanghinlo sila. Usa kanila sa dihang nakita nga siya nahinlo, mibalik, midayeg sa Dios ug nagpasalamat kang Hesus. Siya usa ka Samarianhon. Ug miingon si Jesus, "Dili ba napulo kamo nga nahinlo? Asa man ang siya? Wala ba'y lain na mibalik aron magpasalamat sa Dios gawas na langyaw?"
miingon siya kaniya. Tindo ug lakaw, ang imong pagtuo maoy nakaluwas kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, si Naaman o sa kalangyaw ug dili Israelita, nakasinati sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo ug pagka mapainobsanon. Sa sinugdanan, dili siya motuo sa sugo sa propeta nga maligo lang sa Hordan. Apan sa dihang iyang gisunod kini, siya nahiayo ug nalimpyuhan. Ang pagtulunan, ang tinuod nga pagtuo makita diha sa pagpaminaw o pagsunod, bisan kun murag yanura ang sugo. Ang grasya sa Dios wala magtan-aw kung kinsa ka, langyaw man o makasasala, basta bukas ang kasing-kasing. Ang pag-ila o pagpasalamat ni Naaman mao ang sinugdanan sa iyang tinuod nga pagtuo. Sa ikaduhang pagbasa, si San Pablo nag-awhag kang Timoteo nga magpabilin sa pagtuo bisan taliwala sa kalisdanan. Ang pulong sa Dios dili mapriso bisan ang tao mahimong gapasan, apan ang mensahe sa Ginoo magpadayon. Ang pagtulunan mao kini. Ang pagtuo usa ka pakigbiso. Dili basta sayon magpabilin nga matarong, apan ang Dios dili gayon mohunong sa pagtabang. Bisan magluya ta, ang Ginoo magpabilin nga matinud-anon. Kung magpabilin ta kaniya, maghari usab kita uban kaniya. Kini ang saad sa kaluwasan. Sa Ebanghelyo, ang napuno ka sanlahon, gipangayuan og kaluoy ni Hesus. Ang tanan na ayo, apan usara ang bibalik aron magpasalamat. O kining usa, Samarianhon pagayud, dili Hudyo, dili relihiyoso, apan siya mao ang nakasabot sa tinuod nga grasya. Ang pagtulunan, daghan ang makadawat sa grasya, apan gamay ra ang magpasalamat. Ang pagpasalamat usa ka porma sa pagtuo nga buhi, nag-ila nga walay mahitabo nga maayo kung wala ang Dios. Ang siyam kasanlahon nalimpyuhan, apan usara ang naluwas, kay ang iyang pagpasalamat nagpakita na tinuod ang iyang pagtuo. Mga praktikal nga pagtulunan sa kinabuhi. Pag-ila sa Ginoo sa matag panalangin. Ang imong kahimsog, pamilya, trabaho, o kinabuhi mismo, puro kini gasa. Ayaw lang kalipay kung adunay grasya, apan balik sa Ginoo ug magpasalamat. Pagpasalamat bisan sa kalisdanan. Bisan kung lisod, ang pagpasalamat nagbukas sa pultahan sa kalinaw ug kalipay. Ang tao nga mapasalamaton dili dali masuko ug dali makakita sa kabubuton sa Dios. Pagpabilin sa pagtuo. Sama ni Pablo, magpabilin ta bisan og lisod. Ang pagtuo dili lang emosyon, usa kini ka desisyon nga magpabilin kang Kristo. Pagpasalamat pinaagi sa buhat. Ang labing maayo nga paagi sa pagpasalamat mao ang pagtabang sa uban. Kung makadawat ka o grasya,
ipasa usab kini sa uban, pinaagi sa pagtabang, pagampo ug pag-alagad. Pagampo. Ginoo, salamat sa tanang grasya ug kaluoy nga among nadawat. Tabangi kami nga mahimong mapasalamaton sa matag adlaw. Ug dili makalimot nga ikaw ang tinubdan sa tanan. Hatagi kami ug kasing-kasing nga matinud-anon ug mapailugon. Aron kami magpabiling sa pagtuo hangtod sa katapusan. Amen. Ang Nuestra Señora del Pilar o Birhen sa Pilar, usa ka titulo sa Birhen Maria. Ilado sa Kastila o sa simbahang Katoliko nga ginasaulog matag Oktubre 12. Siya usa ka pagdaig sa Birhen Maria ilawom sa titulo nga Our Lady of the Pilar. Ang debosyon niini may kasaysayan kaniadtong ika-8 nga siglo sa Saragossa, Espanya. Diin gituohan nga ang Maria mitunong sa usa ka haligi samtang nagpakita sa Apostol Santiago aron hatagan siya og kaisog sa misyon sa pagpadayag sa ebanghelyo. Busa ang Birhen ilawom sa titulo nga Our Lady of the Pilar. Ginasaulog isip pagdaig sa iyang papel nga tinubdan sa paglaom ug tabang sa mga tumutuo.